guys, madong adlaw natang tanan. So karon adlaw guys, di ako sa likod. Kay maguna mi ni Bingbing. Mag general cleaning nami kay manguli nagtaga Manila eh. Ganiha day nang laba ko dagang mga panglabhan guys. Labing sakita gadi sa hang pangijuran, kalikuran. Nang laba ko sa mga arang inita. Mga habol na ang panglabhan. Nang panglabhan guys. Ang giapil ning kang duduk kay arang dugajan na nagipang humo ni jadad to. Pagtanaw na nga baho na, di ko mo nga mga ipang babad-babad sa CR kay ni masilbi na nga na. Na namang giapil. Manglaba ko hading patangag daw ni kay arong di bakag. Surrender ko gani asa ang gi labang haba kay gilabhang haba kay grabing bagata. Totoo guys. Kana karipod mo naghabang ti reverse na nang gipang andam kay hanang ginluag jang kwarto kay muli na to hapit. Banhane tigbason bitaw. Lah, ha mag-tripod beng. Dong murag armalite ba kwasa. Palihog. Kinahanglan man jud to. Kay karong pag-adlaw di ta mamuhunan daning pagkablaga. Gapon na muhunan man ko. To ana des promining ko ana. Lakaw na. Dari tugikan ja nay suman belangoy jang gidaan jara to nakanen. Ag sinanay day nagkobra sila hang senior citizen sa naulay kobrahon. Gamay ra pod pero halan na ra mabisa gamay. Kapalit nagtamban tuloy. Relaxing panis ko ano. Pedring. Palo kuno ijang kuan guys. Ijang vlog. Enrico Burato. Basi na lang ma-vlogiris. Basi na lang kay karils-rils na pagpuning nagtanong na to siyang kabasyakan. Nagatong kalubihan do. Pamatanda. Biar gatong armalite mo rin mo gidagan ni hado. Mo rin mo gidagan as pasak? Kisa maron, nanay maron. Nay! What's the problem? Unsay problema nay? Kay? Nipirma po si Uni ito mga bulpin. Na? Patuma ka sa estudyante kalit man ay tuma na magsirap dugay pang ito mahayag mong kun sila. Ang tuma sa ang katong grabing higpita pa ng ilang pamalaod gamay ra gali ilang ipanghatag. Alsid-lisiron pa ng mga tiguwang. Sagdi na. Mali na putong ipirmahan. Di sakto ra. Gamay na sa job si kandari jang ibutang kay lain man tanawa. Ni Emi ba? Ibutang Emi. Dagi konra PW dire ibutang dari. PW. Patuma sa estudyante masinod sa mo dari man kada ni. Ag si manong pulay kay nag-shot puno pa man kuno nay. Ha to ana? Grabing higpita. Grabe. Ingkog, i-honored na laman na, ma'am, kasi siguan na, dagang sakit, komplikado na. Komplikilid na. Kapit na, ang ganyan ba? Komplikilid na, ang sakit. Ma'am. Oo, kaya mo ka nagsanap, kinahanglan. Pamalaod. Ilang pamalaod nga, wa na po na mao, sobra na. Oo, sa loob-loob ko, kulira ng gobyerno. Baga dyan. Tagtad na sa, tagtad na Daan tariha. Ano sa magtagtad og kurakot, grabe kay pit. Magal ang patsik. Kami nung katong panigbasyon. Kaas bubog tao. Ihatod dyan na do. Parang bulingan ng ayoy. Si Adoy ra. Awa ko ra. Tuma ko no tay, tuna. Tay, ko tay. Tuna ko no tay, tata, nanay. Pulo, ramen tao ni tatay. Sige naman nila, nagbuling-buling ni Jahan kumagka. Wag, gihatod ka nay, namasahe ka nay. Gihatod kong i-print. Wa man ko pamasahe ang i-print. Niabot tag ilbising. Tagong isa na kay. Namanita ka ni Claro. Ano? Kasago. Boston Senior. Hotel Armando. Ngit-ngit na siya yung cellphone. Yes.
Ipig tulat. Tunti na yun yung aso niya. Mana, kang amando na. Sige na, magtuma na kayo. Bari ko pasirok. Burato Ariston Senior. Pwede ka kuha din. Wa pa, uy, wa pa yung taga. Nagjiyo na pa kung Luod hayag. Kaptay. Gawat si kalibutan ng siya patakaron sa ganing sinusipasin. Pinagawad ito. Pinagawad ito lang. Buwan Ep. na gawad. Isa. Isa ranay. Maro man ika, pasuro ka naman nagduha. Diya, magsirok sa pagka. Ginoo Na, may ko. sirok na. Isa-isa kayo. Hago. Uray, kay hatid ka. Lakaw nga rin ita. Galit kuwang panalo ka. What's up? Magpuong sa kuskuan. Sila rin nag-jukjo. Magpuong sa ako, Malbiri. Ep. Ha? Kuto maning Malbiri. Sila sa may tambaw na ng Malbiri, te. Kuan, Joy. Sabon ba? Ibang business. Kuto man. Bawa ni. Yung mga uban ito ra? Adjaw, adjaw ay. Mabit na ito gitudlong prami. Di ba, kati Michelle, dali na, ginisnes na lang mga sabon. Put dan bag to moy. Uy, dakalan mo kumigas ni. Pero dakalan kumigas. Saya nga natumba. Matuog pa siya. Ala bing day, kuan bing. Para bing bing. Ya bunga. Unsa ra na. Pag-relaxing. Ato sa lagi lang init sa bunga da sa landong. Matuog. Mauli man ko no. Ano? Oh, hala natumba na. Oh. Nanas ate, tinay pante. Papay te. Di papay. Ano? Wala akong diaper. Ninood to ra ka te? Wala nga sa diaper siya. Naday hopya hatag hopya te. Uy, dali ara mo nang asbuwak oh. Kita maring gaguna. Uy, buko mas hindi naguna. Ama, dali ada gilbisi. Nadanas ko ana pa kay sumo ni abot. Na po sumo ning abot ni mo te. Dakpo ng mga gwapa ron. Sa imong ingon na ha? Mag-Jollibee tas McDo? Mura nakalipat ka, murag mag-Jollibee tas McDo. Pagkaon sa diha. Mag-arin sa kuda ni atong bahay kay ipa ko arin na ha. Kay mo abot tagang Amerikano. Apa na kayo ka tilotag sabaw. Sabaw po, unod. Beng. Pura magpangat na ng imo, Beng. Wala na may tingag-tingag, Beng. Ayo, Beng. Wa man guna na pagos og pakuan diha. Wala sakit aso ni ko sakitin na. Gini, di magpainit. Beng na magunag di magpainit. Lisod pag ato pag tigbason. Beng. May pan Beng ato kay init pag sakit kay duty. Ingon bitaw ko. Ingon bitaw ko kuan na ras lang do una. So, pag inuro, yasa dito, vitamins pa ron. Sabi ito mis nga ako noon. Magama mo. Ara na Beng. Aw, gabatan, why Lagi not? paninit na ba? Sag naman kay nga naman ng mga nanay nasa uyab na. Nanay mga inspiration. Hari di lang dong dia. Samang pidring. Di mawir din agi. Pidring. Pidring. Kaya lang pidring. Nas, dudanan. Beng! Sumbong ka ng buting. Beng, matuog yung mga uyag, buting. Maring edad. Mong, binajihan maring. Isa mo, tagaputi. Sayag yung mong skincare, Beng. Safeguard. Di lagi magpainit, Beng. Mugara, buti siya. Tuo naman lagi, Beng. Ang ida nabuntag sa Jo, diya hapon. Kaila, pero magkakang laloy, Beng na. Laloy si buwan sa inay. Sus kuwan. Grabe.
ni pasabsabas tanding. Para Enrico. Ako ay nalilipong. Saglit. Ayaw sa lagi diha kay init. Dari nung ka, Init na bing-bing, ginoo ko. Gumay naman gud na. Amang. Dari sa ba diha? Kailan ilan dong dari? Man lagi sa Ako hindi pa nakakapon. Kakain na ako. Nagutom na ako. Nagutom na diyan. Karang ba Eza? Diyosa. Relaxing na mo ha? Relaxing na mo. Mag-relax mo diha kay kami nagbuna mi dari. Sabot naman po ko. Tug siya man pod mo, aja mo kaikog. Ano nagud mo kawaw? No. Tug siya mo, aja kawaw. Tug siya do. Oo man. Sakit sa tigan mga sug. Gahi aguan. Gahi ag. Igundar dapit. Ay. Ito na ibang kauwaw. Budlos naman yung mga sakyanan. Matabag isap-sapon kay mabuhi ah. Gumaman. Naligid na gali ko. Paingan ni Dja. Aw. Jurikat. Basurya madeg. Pakitis bago ko nag-cutix ron pero why arte-arte? Daghay may nag-arte ko? Lakdim, nagsundang ron. Joke lang. Pagupit ako kuan ko guys, kay gikan ko ng laba gani ha. Basta mahuman ko pang laba, ini kahuman. Pag hinukos ang kukula ay napod. That's why. Pero He said you're naglapon, why arte-arte? naging half India. Yung half Indian na, half amo na. Subiri baga pa awa guys, inig balik na kamera guys, hinlo na danang sagingan guys. Lagi maniwala ko sa akin nga naman na before, watch and learn. Oh, di ba guys? Ingnan to ko ning jog up before and after After. Hinlo, nang gigamit tag lagaraw. Ay sana gipapudpud dari sundang da. Lagaraw ni ang kuroy. Patay-patay, ito ba? Sabi na lang ang nagbutag. Wala nakabuna nagmalbiri. Tulad ko. Hindi si. Grabe. Kaya ano? Ano ang magigkas isip ka tao? Aw. Di ka na mo. Pisa. Ay, ga. Section mo. Si. Abay. Surang-surang mo gipang ketasan na ba mi? Na. Basi na lang. Kataw ra ba? Agoy.
Ang gipangkuha ag ubang tundan kay maka-discourage ag uban. Hugaw ba? Labong kanawon. Kumusta gimo dabing? Lapit ako. Mapangot. May mga nandikating ito isa. Ang gila ka ko ubos. Ano man na eskwela lang. Utang. Maglagsik na. Oh, doon na lagi mong snack beng. Pan, bitaw ron. Tawa man. Ay, sorry guys, bato. Hindi pa tapos yung sayo doon. Tirang ko! May umigas diya, karadab. Naping oh? Grabing. Pulis oh. Lakpon ko ng tabing kaya mga guwapa ta, nag-una. Oh, hi! Matog mag-release sa senior. Karoon pa na ipon. Karon pa bitaw, kag yun nagmahayag. Uy, naman itong matiguwang gihuwat. Ang inita ba? Hindi po nagmahayag puti. Ha? Hindi po niya eh. Yun nagmayag. Nakukusog. Umagani, ni burubag kang kamoy. Oh, really? Yes, oh look! Dakan ako. Magsabog ko buwak. Ada pa day gamay ang tiwasin. Oh, Hoy, hoy, Diyos ko Maria. Tiwasa sana diha din ngarong hinlo dita. Human jud tanan. I'm done. done. Sana nang gibugwad bing. Ay magsabog ko. Sabura ni na flower. Dari dah. Aray. Matay. Aray. Ito agi bing hadyo ito itong bilangin. And I thank you guys. Thank you for watching guys.